San Jose nga mamumuo, Amahan sa Batang Hesus Kristo, nahimo usa ka instrumento sa Kristohano pagtuo. Nahimo siyang dangpanan sa tanang katawhan aron ang iyang katilingban mahiusa diha sa simbahan. O Señor San Jose, kauban ikaw sa katawhan sa usa ka panaw padulong ngadto sa balay sa Dios Amahan. Palihog mangluhod. Novena alang kang San Jose. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Paghimaya ngadto ni Senior San Jose. Mahimayaon nga Senior San Jose, pinili sa Dios nga mahimong esposo ni Maria ug ama-ama ni Hesus Kristo, daygon ikaw, balaang San Jose. Ang Ginoo anaa kanimo. Iampo mo kami, mitawag kami kanimo ug tabangi kami sa pagbuntog sa mga dautan ug pagbuhat og maayo, ang pagsundog sa imong panig-ingnan, nga unta mahimo kaming masinugtanon ug manggiluyon. Balaang San Jose, magbalantay sa mahimayaong Birhen Maria ug manlilipod sa Anak sa Dios, iampo mo kami karon ug sa among katapusang takna. Amen. Magampo kita. Ginoong Hesus, pinaagi sa kaayo sa esposo sa imong labing balaang inahan, tabangi kami. Nangamuyo kami kanimo, diin dili namo mabatunan sa among kaugalingon, basin maangkon namo pinaagi sa among mga pangamuyo ngadto sa labing balaang patriarka, San Jose. Ikaw nagahari uban sa Dios nga Amahan sa kahiusahan sa Espiritu Santo ug sa kahangturan. Malipayon kami ug mapasalamaton sa pagpalambo sa mga gasa nga gihatag kanamo sa makagagahom nga Dios sa pagtrabaho nga adunay kahapsay, kalinaw, makanunayon ug mapailubon nga walay kabalaka sa kalisod, sa pagtrabaho nga adunay putli ang tinguha ug pagsakripisyo sa kaugalingon, sa walay paglantaw nga mahitabo bisan pa man sa kamatayon, sa paghatag og panahon ug mga talento alang sa kauswagan, diin kini kabahin sa misyon isip mga anak sa Dios. Kining tanan pinaagi kang Hesus, kang Birhen Maria ug sa imong panig-ingnan ug pagpangama ni San Jose. Kini mao ang among giya sa kinabuhi ug sa kamatayon. Amen. Ang Memorare. Hinumduman mo, o labing maputli nga esposo ni Maria Santissima, tigpanalipod namo, Senior San Jose, nga wala padungga nga may usa nga midangop sa imong panalipod o nangayo sa imong panabang, nga wala makabaton og kahupayan. Busa sa imong kaayo, midangop kami kanimo ug sa dakong pagpaubos, nangalyupo kanimo. O bisan dili angay sa among mga pangamuyo, ama-ama sa Manluluwas, pero maluluyong nadawat namo. Amen. Iampo kami, San Jose nga mamumuo. Aron mahimo kaming angayan sa mga saad ni Hesus Kristo. Mapaubsanon nga kasing-kasing ni San Jose. Bendisyoni ug panalipdi kami. Amen. Pagampo pasidungog sa pito ka mga kasakit ug pito ka mga kalipay ni San Jose. Sa kaguol nga nagduha-duha si San Jose ug ang kalipay nga nakadawat sa mensahe sa anghel. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, ug karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Sa kaguol nga kabus ang natawhan, ug ang kalipay nga nakakita sa Manluluwas sa kalibutan. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga sala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, ug karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Sa kaguol sa pagtuli sa batang Jesus, ug ang kalipay sa santos nga ngalan ni Jesus. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, ug karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Sa kaguol gumikan sa tagna ni Simeon, ug ang kalipay nga may kaluwasan sa kalibutan. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, ug karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Sa kaguol nga mikagiw ngadto sa Ehipto, ug ang kalipay sa pagpuyo uban ni Jesus ug ni Santa Maria. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan ug karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Sa kasakit nga dili makauli tungod sa kahadlok kang Arkelao ug ang kalipay nga mahibalik na sila sa Nazareth. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan ug karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Sa kasakit nga nawala ang batang Jesus, ug ang kalipay na hikaplagan sa Jesus sa templo. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan ug karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Katilingbanong pag-ampo. Puno sa pagsalig, mag-ampo kita sa pag-ingon, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Nga mahimo kitang instrumento sa kamatuoran ug hustisya ug mugiya sa atong tanang mga sakop sa pamilya ngadto sa dalan sa kalinaw. Mag-ampo kita. Ginoo, patalinghugi kami. Nga kitang tanan nga nangayo sa panabang ni San Jose, makaamgo nga aduna kitay nagkadaiyang misyon o responsibilidad sa kinabuhi, ug nga kini atong matuman subay sa kabubuton sa Dios. Mag-ampo kita. Ginoo, patalinghugi kami. Nga makanunayon ang atong kadasig sa pagdangop ngadto sa atong mahal nga patron ug atong mapuy-an ang atong Katolikong pagtuo ug magsaksi niini ngadto sa uban pinaagi sa atong maayong pagkinabuhi ug pag-alagad sama sa kinaiya ni San Jose. Mag-ampo kita. Ginoo, patalinghugi kami. Palihog manindog. O Señor San Jose, matarong ka gayud, ang imong kinabuhi santos nga matuod. Palihog mangluhod. Maluluy-on ug mapuangurong Amahan, midangop kami kanimo sa among panginahanglan aron mangayo sa imong panalipod batok niining kagaw nga COVID-19 nga nakahatag og kasamok ug mikalas na og mga kinabuhi. Nangamuyo kami karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma ug pinaagi sa imong makaalim nga kamot, wagtanga ang kahadlok sa sakit ug sa kamatayon, iuli ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan ang mga tawo nga gitahasan sa pagpangita sa tambal alang niining maong sakit ug sa pagpahunong sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga namugna gumikan sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining maong bakuna sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami alang sa among mga lumilihok, alang sa maayong panglawas nga mag-alagad sila sa mga masakiton uban sa kahanas ug kamaluluy-on. Hatagi sila sa kabaskog sa hunahuna ug lawas, kusog sa ilang pagtugyan sa kaugalingon, panalipod batok niining maong sakit. Nagaampo kami alang sa mga natakdan. Hinaot unta nga mahibalik ang ilang maayong panglawas. Panalipdi ang mga nag-amuma kanila. Ipadangat ang walay katapusang pahulay ngadto sa mga nangamatay. Hatagi kami sa grasya niining panahon sa kalisod sa pagtrabaho alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Hinaot unta nga ang among pagpakabana ug pagkamaluluy-on sa matag usa kanamo magdala kanamo latas niining krisis ug magdala kanamo ngadto sa pagbag-o ug pagkabalaan. Kining tanan among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo, imong Anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod, o Santa nga Inahan sa Dios. Ayaw tamaya ang among pagampo diha sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay sa tanang katalagman, o mahimayaon ug bulahan nga Berhen. Amen. O Birhen Maria, kaayuhan sa mga masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog mangli.